Ay, kalami sa sudan. Sa sudan na to din eh. Uy. Ni. Noon. Ah, kalami. Sam ni. Maranay yun ay itlog. Ah. Woo. Harisan din nato ni kape. Ay, kalaminis kape gold. Salamat ani Citrano family. Fresh from Florida, French vanilla. Thank you so much for the creamer and hazelnut coffee creamer. Og lamian nga pagkaluto, maranay with egg. Ha, sexy pa yung ang galuto. Ay, ay. Sa tadlaw karon. August 20 ay August 30. August 30 Friday 2024. Ang ganap sa Friday. Time check. Alas 11:33. So, ano na ni? Brunch na namo ni. Breakfast and lunch. Narang among kuan. Buutan nga iring, no? Muna yung pwesto din eh. Ganahan siya diri kay gusto niya patungod sa sa aircon. Muna yung ganahan. Saan ka? Giniyara kasi katumba. Mata na. Ha, mata na. Pag ano na, pag trabaho na. Pagita ang mga ilaga. Pagita ang mga ilaga. Trabaho na. Muna akong sit up sa akong work. Nga hindi ka gubot. Oy, hugaw kayo. Bon guys, so asami yan ni dalon sa panahon. Or asami yan ni butang ni Lord. Makita na mo ba kung asami nagpuyo. So nag-rent rami din eh. Yun. Ingaw na ta. Ingaw na ta, mang. Ingaw na ta. May kasalo na mo. Hoy! Naog, be? Tanaw na siya. Mangyaw na siya padul. Thank you sa food, Lord.